Hi, ako si Lian Ashley Naringahon. Sa una, drugs o sigarilyo na lang yun ang wala na ako masulayan. Gatarong kong eskwela pero gatago-tago ko mag-inom, addicted kong pornography and na ako'y anger issues. Sa likod aning ako mga ginabuhat, sa una nga abi na ako nga natural ra para sa isa ka batan-on, nagyoy kahawang sa akong sulod. Grabe akong kasubo nga gakabati sa matag adlaw ug nakahuna-huna nako kada adlaw nga may pagmamatay na lang ko. Niabot ko sa point na nakaingon ko nagitry naman unta nako ang tanan makalipay sa akua pero wala man gyud bisan isa nga ga-work. Helpless kaayo ko ug isa na lang akong nakita na pamaagi. Gisuwayan nako og duol sa Ginoo kay dito pod na panahon na naanay ga-share sa ako as a gospel. Ug tuod, gidawat nako si Jesus Christ ug gicommit nako akong self sa iyaha. Lisod kaayo ko kumbensihon og isa ka butang pero nakaingon jud ko nga tinuod nga naay Ginoo. Tinuod nga buhi si Jesus. Sa dihang gidawat og nagcommit ko kang Jesus, nagawas nun ko sa akong mga kahilasan nga binuhat sa una. Uban sa akong pag-commit sa Ginoo, nag-commit sad ko sa church nga nagtabang sa ako ang mag-grow spiritually, pinaagi sa paglambigit sa mga ministry nga mahimaya nako ang Ginoo o mapadayag sad nako ang maayong balita. Na ako'y mga talents nga nigawas o napahimuslan, diha nga naan ako nag-serve kang Jesus. Lisod magkinabuhi sa matarong nga nakaangkla kang Jesus pero permi jud nako iingon nga the best place a person can be is in the presence of God. Wala akong mahimong perfect sa dihang nag-commit ko kang Jesus pero nabato nako ang kapasayloan, ang tinuod nga tambal sa akong mga samad, ang tinuod nga kalipay o makapahupaw sa akong kauhaw. Sa kalibutan daghan og peke. Pero si Jesus ang tinuod og labaw sa tanan nga atong kinahanglan ani nga kalibutan.